akan iti with expiration. You find any inspiration in this we have done, and you have done your noble part. El Maestro Speaks Podcast. Alright, and Sound. yan, naririnig ba kami? Okay, so thank you so much RP and DCBS, kay Sir Joel Cervantes for letting us use the lobby of the station for this podcast. And with me is none other than Apo Ruben Gabol Swing Tomas Apoy. Kumusta, sir? Mabuti naman Mabeauty. na mas ma-beauty at mabuti. Yan. Sa tinagal-tagal ng panahon, it's like mano ka din nga mano nga bulanan nga isi-set up ta dito. Tatalangan na grantan jay request ko. Kakatapos lang namin sa programa ni Apo Jomar. ITRPN. Ngay kat imbag na lang ta kunak nga agistoryata man kunak ni Apo Swing ngay kat na wena kung nanamot iman. So let's start with so Ruben Apo Swing, popularly known nga Swing niya. Ti ko ngay kat may saka dagi da kalatakan nga recording artist tayo. Ano nga po ko diayot ta talawan nakadeket nga indayon nga kunan Swing. babakit. Yan. Kasano di sino ka di first and nanrugyan ta ko si as a recording artist? Nagrugi pa man iti 2004. 2004. Ngam before 2004 ay ngay man nya ti agtugtugtog kayo diyan when Dito'y nagrugi ak ti abatan ijay bagin piman ni ti boss ijay ide ni boss Itsoy nga ano di apili dun ni Itsoy di man kayan ya kaya apili mo lagi jay si Itsoy nga kwa ngayon na naliplipatak tapos ado ti piman ti nagsisinublat ijay abatan nga manager abatan recordings or abatan kwa J-Bar. with abatan 90 Abatan bar 90, dia bar. Sinoy bar dia? Sinoy naganod? Nagsatsara Baka way makalagip. sa Lidumay. Sa Lidumay. Napan itiliwliwa. Dililiwa ni Apo the late Joseph nga kwa Kalikal. Ito naging management ito. Doon nakin Marlo Igualdo. Si din ay kaman folk house ay kananda siya. Yes. Ito focus. Kivlan din. Santo naman nga Kivlan din manan. Di bin may bayag. Awan pa recording ko ijay. Siyempre, ang nakamuti bagyo. Sino ay year di ka di? Nanurugong si di mo? 15 siguro. 15. At 1995? Or 19... Ay, 2005. 2000 sa 2000 po nag-record ako. 2000 95 siguro. 1995 bayam. Samot So nga di covers di usually mga country songs kanani. kana euy. Sige lang, okay lang. Ijay nga tempo kat agad-ada lang. Mabaling nga lumabas-labas ka ayos lang. Normal yan. Tal-taluti kantak nga pang ko ijay guess ijay liwliwa idi ay ijay Kivlan din. Anya dagi jay nga kanta. First in surat mo dagi jay. Dagi jay kanta nga English ko kot penga naka-record. Dagi jay ngay ano dagi jay kan kanta ka jay Joseph Istray jay ko jay mental hospital. Mental hospital. Ay inararamid mi nga mental hospital dito kasing 5 dito happy halo piman. In Tagalog na sakto mat In Ilocano kan kanay. Tapos ore tal-taluti kantak edi kursunada nakatibus ti nga ayaban talago ti ay so ano no man gi-guest gud abatan kailangan ba ay original song no depende nga mo dari tulo ay kantam. awen ito umalik ka di kunanay jay siyempre bagyo anak makaatak bagyo ta masapol di ada di kantam ta din request so nga malagip ko kanta ak lang abatan dito kanta ni kwa talong English lang ni George Street Amarillo by Morning Bibis Gadan Good at Goodbye kini I Cross My Heart in France to dagi jay tapos di kan kanae ko nga ay talo
talumot lang kumkubi di. Yung mas lawak ka dagiti manis piman ta na barkara da kanyak. So mga bakat. Makikititoy. Ijaya ko nga nagrugrug eh. Inanawa ko di ayan ko nga pagkankantak nga gaspulsong piman nga Gaspulsong. agureman ta pada sa kumatmat nga swing ta. Siyempre swing tinagan ko. Nung mata ag swing ta ingganang to ingana idi umabot dito 2004 pinilit dak piman natin may nga kamsat nga ag-recording. Ti recording nga siya Sapadoya ni Apo Samiklad niya. Sa Biklad piman. Pinilit dak piman. Mabainak ko nak. I-record mo dito kan kantaam nga apoy. Wala na piman. Kanta-kanta dagigay. Jay apoy. Adi kan kinankantam dadi ut sin folk house before pa in record mo ngaro. Wen ngem anak pabelaan ta na putu-putuan. I see. Wen na putu-putuan dadi. Tapos de cellphone ain kan kana ay ko di ay nga nanggeg na ayon ilukanok di ay nga nanggeg na ko na tuluyak na lang deta ta i-record mo. So kuha na piman di ay kasla il kabil nga composition na. Ngam dapat lang ti cellphone ko nga sabali nga lyrics. Sabali really. Kaman collaboration garo. Tata si deti kiti memet pumatok daytoy. PM data na udi i-record mo to nga cellphone to. Wala na iso jay i-record ko nga cellphone to. Ay cellphone to. Iso jay apoy to nga album ko idi. Idi sin chimpo yung ay mun before nga ko. Apay nga swing. Kasama mo na alam jay swing. Jay nang panagan kanya ti swing dagiti antikin ko lulong ko idi kanuta iso kanuti naalakin lulong ko. Nga nilulong ko ako na idi. Duti sinuing na. Ano tinasawa na idi. Agasam jay lulong ko nga gabol nga. Gabol. Nakiasawa kanuti namin siyam. Ayo. Timpon ti hapon. Parang kalangan rin may kumkumpira na mo. Sin chempon di hapon. Timpon ti hapon. Iso nga addo ti kasing mi nga nagwawaras nga tatinagan ti lulong ko kat nag damo kat Martin. Tapos Martin ken Martin kin last day ti gabol nga marat ada penagan nga Malinyas. Malinyas man. Martin Malinyas gabol. Wende ay ti palayo na met Kiladan. Yun. Kan swing kanu idi kabaruna nga medyo ikat dia nga nagasa-asawa. Nagbali na nga Kiladan ta ado ti kiniladana kanu man. Nag-swing kanu ada kiniladana kat. Siyempre kay ko api man so nga dagiti ko ado ti kasing-sing ko game diti nga kuha mo nga anak-anak na. Kasla papartidos mi. Kaya dengdengag ka nagbuy-buya, baka kasinsinyo gayam ni Apo Swing. At least, ano pa ipiman ti mga baga nga, ay, datayo amin dita. Basta ag Martin. Ag Malinyas. So, jay natuntun ko piman. Concert mi jay sadsaran jay anti-Catholic Church. Na tsamba nga pinistigardak piman dito the former board member, ay, Governor Malinyas, ni Sakyo. Manong nga Sakyo. Insan kami gayam. I see. Lulong nga ni Gabol. Ay ni Malinyas nga Gabol. Yan. Ay. So marami pa palang maraming hangka nga mayawawan kung nadangay no dati mapanamkot adang dati maturugan na ba. Di man. Dito kaduan dito kibungan saklaran dagi day. Kunak dino na panaganan Martin dagi gayam kat. Martin. Lulong mat lang nagapuan nga. Ay so Gabol. Kunak dino nan swing kasi say buhay. Jay biag kumot kunak nga sige ore ado ti insan ko ore ado ti barakadak. Ragragsakan to ti big hante ore hante nga panunot nga jay ngay at least simple nga biag. Hante mat nga kamaton ti ko. Ngam ti apo o ket wala. Hante nga kahit nakasaon nga indirectly nga hangko kahit kung mabumak na bayam deta basta ada kiti ti napopular kati tatao nga simple living. Makatulong ka sa awin, makatulong ka mat. Ada tikas kaste nga matulungan nga. Dati lang itulong mi kita kanta kami. Kanta kami kin
Mabalin mat nga i-share mo mat dagiti kaslatata agra irang ti consult for ako. Aha. Ayun, tay nalokayanan Diyan niya. lang tiwi tayo nga tumulong Tumulong. piman ka dagiti agkasapulan to. Dumat piman ti tumulong auran ti pagan ano ay ang kano-ano. Kaano-ano. Ang nga pagan ano, kaano-ano. Yan. Tayo nga kano-ano piman nga apo mat. Dati ko so manong dinagrugi ka ti 2005 ay CD pa lang ba or VCD until release yun? Ay 2000 ko ba? On cartridge, CD, Ayun, CD. BCD, kin ka na mapanti Kada BCD gadya uming amuya pa lang ti cartridge. to DVD. Baka nyo nga mo ti Ang cartridge. naabutan na gito ti cartridge siguro. CD nga baka. Yan. Yan. So awan pa lang di video. Nakamano nga well. cartridge kayo, mano nga album kumbaga. Tina-release yung IG nga. Di damo puro sabit di kantak. May sabit aktis siya paduya. Ay, so sa gagay, sa nga ron, tikas lang nga full nga album. Buwan mo. na inayon lang ijay. First nga na inayon jay apoy. Nga na siya paduya one day ay. First nga album ti siya paduya one. Kinmita piman. Oh. Iti to ingana ijay diretso detan no sa miklad ti agar namin diretso piman jay kita na ijay. Ang isap sabit na da kami iman nga kumpormi nga lalana may Wanta ni sa miklad, ti pinaka-first nga videographer sa mo, ti bengket niya? piman. Agree ba? Agree? Sumarsaro no da boss nga Marcos kene da ano pa dagiti ko atata ingana napan iti ditimot ka ibaluyan dito dapat tabi man Dario Filimon Sindong The Sindong. dagita diti ko So sabit-sabit lang dagi jay da sabit-sabit kanyak hingga na nga nagsarili akti album ko nga apoy iso nga day apoy 1 apoy 2 apoy 3 kas day apoy ka ano ay sino yun nga tadi? Jadi ako malagip. At kahit naman kinakuha mo diya, tanong nung nati na isabi takin sa Miglit 2004, baka siguro Around 2005. mga 2008 kasi dagi Si Doyot din ay wada di video na. Wen I see. in video ngam hangko mo nga i-market idi. Ti problema kung amo nga i-market agsisitak ti business gamin. So nga ti kastak ilako-lako ko manon iti ko ya rights. Nalugyak ta lang gastos ko iso man tinang ilako. Takunak nga hanga pumatok. Kasano di? No kas mo rin ilakom din rights na intet na di. Bagi dan. Alanda din Mabanin mo ay kiti produce ka, mahana ka maka-produce lang tata ilakom din ay album, alanda i-produce da. produce da. Tapos Pure mano iya ti ibuson da. Lam mabanin ka mat nga produce piman. I see. Hanga kaslalugan no inala dan awanen ti biyang boy ay wen ngam diya piman ka produce ka latan no ket mo. Well, tapos no ado di maala da at least mas kinmita da ngum sika. Kinita da. So diya piman ti pa. Ako madimat lang digiti hanga pumatok lagi ti ko nak ada diya ginaramid ko madi apo ito nga diya ngay balasang halsima. Jamit mis lumot lang ang naglako ti rets ko ti ko na aduh ak adi dito ko na nakano. Kanyak nga banag ang ko amo nga pumatok pati apo ito pay ang ko amo nga kay ket gamti kakailian. Isong sa bali di waday pinabaknang mo ko salamat at wada kay nang idawat si kataguan da. Kung ka na di distal na di. Wen adi. Sino siguro di marketing anya di kurang Marketing tapos ti kurang kan nga mo nga dilako. ano pa. Sino da di kasabsabayam si di ay time? Di man record kayo. Kasabayak ijay ni Sindong Matlang, Sindong yan. John Garcia, Aha. Marcos Matlang ni Marcos. Kasabayak na kita nga gilaklako. Unta man lagip ko idi ngay kat patok da gito eh. Idi tiyempon ti Wen idi ano ako aramid mat diay cartoons ni ni Lampitok. Lampitok ijay mat ti ini na aramid niya nakisasabay lang tat si CDBP man isong ano ka. Alalaan na matlang di CDBP nga inay ni ijay cartoons. I see. Oh, di pa ikat pas kwa kaslangay nga dati idagyan ti kwa tayo. Apan adu ti Tagalako ti nga apan ijay lugar nga gilako.
Sino din kaadayon na inmen di malagip mo no waday information mo kaadayon na inmen di Sidim Mindanao. Wakil wen. Ngam napan ija Mindanao hang ko amo. Ayan. Pati Manila ket Manila. ada ija nga 15 pesos ken 10. Tengah ako na. Tinapan pi man ija nang turun nga napan ija Paranaque. Aha. Ken ija nakita na ni detoy idol nga dakkel ti muscle na ni Rico Kapan. Rico Kapan. Ni Rito Pasco Kapan. Aha. Ito'y pimanting. Inapan na dyan yung Paranaque. Adugayan ti kayo nga iguro ti Paranaque. Dinapan kat nakita na. Di sinurusur na nga. Subli awan kanun. Aha. Nairupaan da iso na. Ilakla ko na 15. Hanti yung mabalin piman nga kuhan da gijay ta. Hanti yung register. Ano apa yung hanti yung register. Dinay na yun hanti yung piman ka nagiti melody ti kwa. The copied melody. Copy melody piman. Diyan ka na nun diyan ka na Manong Andrew ay adapted. When adapted. Yun na. Ngam usually din ay compositions mo bakit? What kamansin no sin sangapulo ay compositions mo kat the original ay tune sila original ay lyrics. Baka ijay 12 songs or 10 songs kat adalang ti original ay ada ti adapted nga kwa adapted talo kajay talo. Ngam usually ang amin original. Kasano di wada ba di background mo si music no training mo si music kasano di at may mang compose. Yet pimanti kwa kanya kaya basta no kwa kat awan pa ti gamit ijay nga usar ko. Basta pinanunot ko ada pa ti daytoy apoy ket ko. Ewan kasano. Kinumpos ko ti rabi nga nakaturo ka. Iniita mo. Naturo ka kini kwa compose ko manana isurat ko ganan no. So, Rabi, ngam din chun, tinangkupos sino di mo unay, sino di mo unay amagam din chun, ino din ay... Jay chun nga di ay, ada tinanggag ko nga chun nga kasla, honestly, nga peso, naggag ko jay chun nga, wak sakto yun adayo, bisyo ni Danlit Joel Tingbawan. Bisyo. San bisyo, ang kaanin, kuna na nga di. I see. Kantay, ijay, mayat na nga bisyo Tibisyo pemer kat suwal mat. Nung ay alak mat tibisyo kat apoy. Okay. Jay mat tinang alak pemer. I see. Kung dat yun na, ngam what ay changes in chun? when ada changes na piman, hangkamot nga naalaw. So nga, Kas lang nga inalam lang nga inspirasyon niya. when, Unta usually syakmot lang wada din wada naman sursurat ak si kanta kat kaman ngay wada din ay chun ngay ay wada uray isa lang. Din ay kalman. Na nadmilk lang di si music di pelikula ya. Tararararan kana nakot nikas lang mabalin. Iyaman ay maestra and then tultuluyam lang ay ayamon lang sin gitara. And then maala na mo iso nga mabalin nga kasi kasla nga pangalaan si idea. So walang masama doon. when, lagi yati amo ka nangalala. Tapos din ay lyrics na sinlabi. Lyrics na kat, ada pa jay lyrics na kat talaga itutyon ko ng awan gitara kay jay. Itutyon ko ng compose ko nga isusurat. Sakto i-gitara. Kasla nga hanggang kakawa kanya, kasla nga jay nga kitak pi man jay compose nga kakaduwa nga misuro. Kasto iti kasta kunana talaga nga nakakompleto da ngam sakit uray panpanunupik lang sakto kasla alamidek na kwa Ay nga malpas mo si usay setting di no dipindi wada abo din di man andok man compose ka agad adi sunggup sin tok isaldeng mo ta adi kan mabigot. Sino di kamayatan ay oras di pa nag-compose? Dipindi ngay wada din di ngam kamay metang nga oras data rabi parbangon alas 4 With dosage o without dosage? without dosage pa din. Adamat dia mabalin mulai alas 10 basta dia imi kasin lugar adi makadisturbo. Wada pa din di man kumpus ka nga wada kas kamanina. Ililam na din di banag. Ang tatamat kaslat pag kukuak jay mapaspasamak ti lubong iso tararamida kon. Kaman din ay news, kaman din kinantamod ko na sino din kinantamod jay Lindol kon Banawi. Banawi piman no. Makita ko jay cellphone ko. Aramida man kit dito ada artis nga ada guide ko nalalaka. Ya lang tune na ti kwa
ipagparigat. Student na din ananapong ton. Kasano nga iyat mo itap no adam malinglingan din tunes na ito ay waday recorder mo kumana di mo no. Wen, Tas akon nalaka kay makalingling sa recorder. i-record ka lang sin cellphone mo sin Ah, ang na sin first ay istansa. when sige. Untuk nalalam dia first istansa kat makamaka na ibay kabisam. Bay amo dia kurus na ta ag panunot kami nan may Sino di kaman training mo sa music? Kaman sino yung rugrugyam? nagrugi akpi man ti nya jay o basitak ila mga nya ti taon ko idi nga nag tipiman kaslang nga nagrugyak idi met nga nagkantaan idi ndang idi tuy kan kanta idi ayan mi jay luo pada dati kan kanta ti nagrugyan na dito nga akan kanta ni dagiti ti ko makanta di damoy Bugyas. Gonzalo Ricardo ni Gonzalo Ricardo ni Nardo Dongpun Yun, malagip ko dito. ayun kan adupay ti ijay luong nga kot inuman amin jay isungan sasakbatan dan gitara da din si singer edi Folk house singers. man alis da sinok unudek met di elementaryak I see. unudek mandeng-deng nam tinakadalak pendi ag eskwela dito St. Martin Elementary School. St. Martin into Bantali. Ito yung Crystal Cave. Crystal Cave. Wanti Mamadri. Mhm. Nag-adalak ada ti nagan ti may taga isurusuro dito tuba. Apang kami agad adal ti gitara, ukulele, adupay pi man isuro na. Kati kataway jay nga nag-adalak nga agpay to. First nga inadal ko diya kanta. Ito yung Mary Rejoice. Daya ino ka edi wen tan kadual nga kantaan mi dito iskwelaan edi bakit St. Martin's. St. Martin's dagito kan kanta nga dagiti Mary Rejoice dagiti idjay nga tal budak ata tal nga talmud diay Talmud lang wen. ingga na nga graduate ti grade 6 nagtransfer ka jay luo first year ak mo ijay awanen inom garud ijay jay ti panunotak na Yan. apay jay luo idi nga bulos ti inom uray lano ang kaskustudiya ta tao nga ka sabsabot pukot eskwela dita kalasada Sin Luo ay sin Babandi Abatan mismo rin. luo ay mismo Iyay Valley. Valley Oo. ijay akmat nga apo na imas ganti sumursurot ti inuman ijay ko nga nagsaldengak ti second ang ko pa yung silipas ti second second year Ay, see. kat Nung ti choice mo nga instrument ijay gitara. wan dayay panang acoustic Awan ti daduman nga instrument nga ingga na to nga nakaadalak nga kan kantati kwa ti kastak pay ang kuha mo ti taltal mudak ta naka nag-eskwela ti kwa ijay music wen kasla nga aktual lang kikitak lagi ti si singer nga kakadwa kikitak lang adalag so nga anak-anak kanumot lang so tatatupay ket ano dati nga ikabil nga chords awan talaga ko amo no ure dagi jay mailaklako dati man ti chords da ko nakat awan ang ay so talaga nga by ear talaga nga denggem tapos din Talmud na makaula gamin jay ikabil sa da ikasta ijay aso nga anak ay jay tabings isang anak pay man na sladi nga sarilik nga inad-arang so ang kamo ti Talmudak ingga na ta masursurok mo kiti dagi jay may kayo ayun good evening nga po Greggy Boy sige lang pasok lang ayan dadagayam ti man what is the diretso tadis di tapno no malpas ibarat na kisabit ka ayan okay and then when you were in Bugyas kanam siya wala nga din in-story man sa kun idi can you tell us your story idi nag-member ka ti Kafgo idi ay gaputa di damo magulo-gulo ti dito lang aglugi dito luo tumudayan tubadayan ado kano ti umumay nga NPA that was during 1980s ba idi ka dito insan ko nga Joe Tomas iso na ti Kapgo tapos panunutok
nagbuak ta ibalos ko ni tatang ko nga pinatay TNP ko nak. I see your father was... 1972 nga pinatay na Pinatay piman na ni Mami Jay. Ay, gapo si Adinan Ido. 70 o 1970s. At talaga nga nagkapuak Jay, sinukat ko ni insang ko. Nga kwa. At Jay nga naranasan nga nabumbaan kami Jay banuy namin dua. Ay, so mo talaga ay wala kayo sin barracks. Ren. Hindi damo, ada yung may nga surat. Awan ti cellphone ini, isong ko na lang. Pumanaw ka ta. Kung nandiyan insam ko. Sika din nasuratan. Ren. Inyag game di insam ko. Ta nagwarang TNP ita. Day dagiti orang TNP, uno dirito na lang. NP ko na ito na lang. Nice people. Ito talaga nice mga people, pweso. Amo damat nilulong ko. So muda isot tumagdagasan da. Na suratan yun dito, tao ta. Apan mi pakanan ijay digiti PPC, ijay Banoy detachment. Sinuratan dakmet. Unak nga, bumaban kami. Yan, at atapang atao. Kadasok man nga makipipinaltog sakto tumore ari no kitak no kaya ko nak. Idi agpay balin nga istorya nga kwa. Ayos lang, yan. Idi We have all the time. nagayab kami tilakay. Siyempre dagiti detachment commander mi adati Buntok, adati Kiangan, adati Ilocano, Kaduan Ilocano Pangasinan. Ta soldado jay PNP company. Ay PNP nga PC company. PC company. PC company jay Philippine Montas. Constabulary. Idi kwa agredam o awanti po man panaw. Siyempre ko na ag-split dito na makunan ni Commander kat naungot pa ni Sergeant Tupiak na Kalinga. Awanti po man panaw namatay tayo. Kung ano yan. Jadi duma. Sakit dia pamilya ko rekon ko na awanti po man panaw. Kuno kana awan kapilitan. Kata nag-ayat pa itilakay. Pasti manok pasti kuakat. Ada. Isang mga sipay, manok pay. Agridam kayo, nakasagana kami. Panunutak, ay sus. Sige, Tomas. Alam na gati grenade. Kabila dati ko. Kas mas rak tayo. Ada ilaban yung barsa-barsak no maabusan ko ito para. Binarsak ka no? Barsakan yung tamnuhan na nga makasrak. Kung ada piman, soldado di konakmet. Ay, sige agpan panunutak dito marayak no magipitak. Panunutak kikitak dia amo konti kastak konak. Idi alas 4 niya. Alas 4 Parbangon na ibu adoti manok pay mangmangan kami. Kunan dila kay. Ni awan metun jelas na manok kun. Alas 4 ti parbangon awan dagayam mangan tayo kit dinta. Sisina tayo. Jadi dumamet. Yang kami nga mangan agawid kami. Pura da. Apay mangan kami. Dati nagpukaw. Hoy! Da kayo nga kapgo po mana kayo amin ta bulon mi data barak so. Ay sus. Awan ka nga nakataray awan nagawid dia duduma basit kami. Idi takem ipadas mo ko na dito di sa sino kumaron papapap ko na nangagpiso. Ay apo adi dagi kakadung mga makat na nandiyan plato da kanya-kanya ti ko kan agyaman akin apo dusta talaga nga handing nga matayan day manuti man ti imtu utri nga in naibarsak dito ibaras mi awan tug ko na lang katandot nga bumtak so ag pinpinulat kami pa kiti nga kakadwa nga ana kami kiti nga tumret kami piman idiar war kas lama ala kami asintado na awen mapanunot ko diyang kastak ada mat itu jay rumuaran nga ayan ti abot nga danom subutok na lang danom sinurot ko dyan danom inganig na panak kaya lutak yawan karayan di piritsu taris di ni awada dabugang paisud sina bandas na mutlang mudayan danom tinangiligtas bimang kanya kakastay kawid awan ti kadwam nga sinmurot kun sika no awan tamay may sakta wa kano sumurutak makita damat lang detilin mablaban piman daytoy let nga bangyod nga ti apelido na ti ano tilin mabanda Richard ito'y putputan makilablaban da dasar din gumalingging nung siya
Awan, anak kaya makalaman tadamdamok. No alak dia paltukot libo awan batin tinang ko tipig-pig ko iso nga. Awan takrutak magayam. So the first reaction mo di talaga ay mantigar-gar Wen, kaya. no alak dia paltuk ko. Matinag. Ay sus. Ada makalbit anya. Wen, awan tumarayak na lang. So ngayon kastak kay inalaklatan dia paltuk ko ngayon kudap ko. Gana nga nagawi dak. Kaya bigat na bakwiton. Agbabakwit na giti tatao ta. Ay talagang gubat. Abatan amin iso nga kami tinangi ko kami te agbakwit na giti luukin badayan ijay da amin munisipyo man nga iwarwarasan isu da mati kanunda ta inatak da piman jay nga Ay talaga nga sino years ti ko aya sakbay nga Sinchen po nga tan Marcos din si ano si Cory. Ramos. Ay, Ramos. Cory to Ramos ta idi din papaltog ay in surrender mi. Way adi nang surrender tan nagulungan yung koditan Cory to Ramos amo ti ay din di Ay si magulo. Cory ang si Cory ay banda. Awem magulo di. Isu nga din uno adi din magulo adi dan inalaan din sisilan number di papaltog. Ada adi din ta uliman ngam saya ko maabot ta dakin tatoring in 14 ko ay ngam mari ora isoblita ay nya nga ti pangusaran batlang. Aga pang anop si pusa. Tata mabuti nga pay. Sublik ta pumana maklangan ko na ngam hanak pa nga pinpin di first nga kwa. So the first I encounter yun. First nga when Second na encounter yun. second lang nga ti marayak. Nagsurat da manon. Ti marayak. Ay di nan surat da kinman ka. Isong nga di kwa. Ay sos istag pipinalok kami ya barracks. Ado ti kadwa nga ti maray. Iti commander mi nga Sergeant Tupiak. Tomas Pigodo. Ukin inayo. Kayo ti tinmaray insip-sip da kami. Ay kas lang papabasulong dito kayo. Egpaiso nga kwa mabutin kami. Nami. Disarma nyo na gito. Una na. Siyempre, makita mo tiya kakapgo, dudwa lang ti soldado plus kin Tupiak. At tinutukan da piman ni Tupiak na giti kakapgo nga kakadwa. Sir, si Kati madisarmaan. Amok ka na disarmaam na giti doon nga kadwami. Yan nga ti mapasamak. Dako yung soldado nga dua. Disarma na disarma ni dua nga soldado plus ni Tupiak. In sakit da piman na kami ta. In may ni CEO mat ni kasi ti CEO dito ni Mayor Martin ini. May mat ini sagsasay sa kagaysangan danong kada kami adi oray kapgukin pasas piman ikastana. Dano-dano gayat yan mga sagaysa. Awan babay niyo. Ang titinulo kayo kumakit. Na kayo pwede ag pinatay. Kung na. Apay ayam ti paltog ko nan piman ni Major di ka CEO na IJ Barracks piman. Yati experience ko tapos idi maikadwa isa sa yati marayak. Maikatalo sinmabatak ka. Sinmabatak TNP. Sinabat mo. Sinuratan dak. Hangkang agbuteng kunada. Hangkang agbuteng kumay katuyan ni Lolo Muino ni Antim. Yang kelmo ta. Uri alam lagi jar mas mo. Ano nga gawin tapno adamot panglaban mo no. Gawin ka. Kuna da ini inpan kong agpaiso. Nag-asasabat kami. Ay titinang kita kini kabantol. NPA nila. Awen, commander diay. Taga Jesu dia taga Bako. Surrender piman tatama ya. Surrender. Pinatay piman diay may nga na ano subot gami nga natayag nga ni kajabling ako nada. Awen. Dayay, kindagi dia kakadwada nga ayangan. Ada ba ti Tagalog yung wen, ada Tagalog mo lang, nagmimix. Sasaw kami, nag-istorya kami. Panada, mehmet na lang nakwarta. Atakin mi man isuda. Itakin mi man isuda, iso nga, santo, ano ka kasingsing mo nga NPE, iso nga iso ilis-ilis da ka. Nung minsan, maumumo da gito ayangan, ta isto adugayam ti matayan mi. Nga ijay ayan mi, pagsurutan mi. Ado ti matayan mi, karkaro ijay iso nga memorize dan dyan di barracks yo. Ada pa jay sinurot mi ti NPE jayan mi ay jay pugo. Pugo jay pugo nga bakulungan. Sinurot mi isuda. Tak amok met pi man jay lugar nga diay ta ilik. Pababada met kunan jay bakit. Nagaduda pababada. Pitu kami, may isang kuha kami. Batalyon lang pitu kami. Kunak pabalin. Barsakan tayo isuda ti Granada.
Unak ngam dati piman may isang nga pulis, may isang nga PC. Naging jay pulis nga ikat naging kadwa mimot lang nga naging kwa ni Manong nga Castro nga kwa. Anya di may kapilidon ni Manong Castro jay sa Lingaw. Tay jay PCED so TPNP tatanya. Wen. Wen. Lagi jay nagpingpi ko na. Awan. 30 mot kono pit-pito tayo ay manumot ti barsak tayo no sada nagpaksok-pasok sada subalitan. Awen. Napandamot ti subli tayo. Wala na piman. Narigat data. Amin piman nga detachment commander ijay. Ada pa iti kwa ngam di ijay nga chimpo gayam natay ni Sergeant Tupiaken. Natay Ay jay sergeant mo nga rin nga ka. Wen jay na unget natay jay kalingkamot lang. Ijay da pinatay ijay nagawid. Ada piman ti commander ijay nga may mesa nga natay Sergeant Sigim. Nga naanus Nga subject ka ano, sinusupay niya ano. agbasbasa piman ti ako. Ijay gayam kas kasabo na ijay wasan ijay enemy ijay banda na ijay wasan ko na ijay kwa. Agbabanda ti tinek. Yan ang pakan kinyaming ti kamuti nga nag-ilutluto nga babae kin lalaki ag asawa gayam nga NPA. Na udi mo isu nga kas kasabo na isuda. I see. Sudah tinang paltog kaniya na. Ay. Urain mi awa awan ni commander ay ni commander unta ta pantayo awan ni sir ko namin. Hindi sinubli yun. Namin mo una kami nga ta santok sumursurot. Kamali jay ta ada nagbati piman. Ito met kamali. Ikat ada ti putok. NPA kayo. Ang subli kami tumartare di duwa nga asawa. Peso day. Oh, Ada ti maka buy-buy ka tag peso day ta. Sak idi kat awan ya piman ti kasagayam ni piman no urayan ti ko nang maturod mo ngum andala ta turod ko idi nga apa ide itoy nga kunak. Awan ti apa nga magay kantam mo si makompose mo si Pangian kam sa experience mo sa? Ada. Kahit kung arami din diya ta kung punak nga pelikula oro ayak ya. Pelikula ko ma. Oh, Jomar, pelikula. Wen, oro ayak rin na. Oro ayak dia ka istorya ni amak ing gana mapan kanyak ta talaga nga madalapos ti matalapos ta natayan ni amak mo kasasakit. Sinoy ka man gapon ng Kapot tiluti man so atatawan tiluti mi ta inala dami na di. Loting yung kanang NPA din ang assassinate. Kailen Sa Ilian. nga awan ang piwatan natin ni amami. Natin ni amami pinmanong kay medyo nga lugar or napanakin ni uncle ko nga maranis dito Bekel. Sakto mapan kini uncle ko nga kasingting ni amak mutlang ni attorney Tony Kalatan. Ako kasing ni Bin Pakalatan ijay abatan sa kabagyan mi dagiti nag-inalisak ijay pinmanawak dagiti ading kumot may datoy bakakeng ijay emet lang ni Uncle mi nga ko ada di Uncle Mita di ko ubing da so nga di warwaras kayo gardin mi edoy nabubuas pinuan da pay mi na ay napuan siguro iman sinukatan ngay ada ro di ngay iman na balin ay nabuas. Na aban din di si magay nang totoo si 30 years. Wow. Gusto nga din nirugyan din usahay ng ubla. Nirugyan damin. Di ami kan biririan. Way utang amayod idi. Awan na lupas. Ay nanti kasuratan ko namin kat tawan ti surat idi. Ada tinuang nga inala na, ada ti kas. Binaybayan min. Santok ti kinakukuan ti biyag. Awan ti kas mang mangilaban. Ang kami pa nga nagpasurusuro ti atong dito basta bahala na no makolnong ta. Ang yung attorney nga pwesto. Hingga namot ay magpaspas daw di anak kasi sa ay kabisat yung dito pagkataasawa din inamamag ko. So ada katinauli ada katiman ninumnum di. Ninggay pa maapututan takas kada ngay maaputantasin. Untubo kay man di ay so na ameget ay ninggay pa imali ka karsada ya. Ngay minintinas mi asikan umalali. Karena iman ngam sido iman di basol mi adik kami ang binadan delinquent na. But then at least magkita. Ada mat basit nga kasla ada naasip iman nga kunada. Ay wen ginardin ko dito itamo ko bagin ni amayo ngam gedua ta. Okay lang yun. At least wala yung pagtayda niya. Ada piman. Metsa. Ada mat jay. Una na taan tingon nga pare-parehas ti panunot. Idi mantawlitasin ay entertainment side ti ano ka biyag mo. Nalpas kasi music pinadas yu di pelikula. Sino di pinaka first ay pelikula ay pinadas sa may sinlalian?
Ada ti pelikula nga sinmali at ni jay pelikula da Sindong Sino yun? kin ni kanakan nga Christine nga jay na ti tun dia kontrabida kay jaya. Jay ti Mabitak Ano tayo ito nakarisa? Jay pelikula ni Sindong Sindong. Pelikulan Sindong, Jomar. Ada gubat na dilas ya. Jay pugo kami pala nga Baus ba? Awan da Andrew Diay. Naudi Diay. Jay first na pelikula da Lampito kin ko nag-join da kin Sindong. Apa din ako awan nga nalipatak dia basta nangi kudan mi jay ko isu jay anu ti jay inarmalatan nga katawan tinat natay. Di ko na dapi man kaslog pa iso padli ko na ni Rio Pilimon ta talaga nga dinadaol ko di kamasitan ni Sindong kinapakapatak. Tap no pakita ka nga Talagang tunay na kontrabida yan. So uray ano sa may padli Sindong ay madadaol t-shirt mo tan sukatan ngin buyong sa akin. Ngam kaman wada ba di before in renogyan din pelikula wada ba di training mo si acting kaman di? Maga iman basta din lang ibagam di isuron iman tati kwa ijay ipiman director mi jay si Boyong kana si Boyong Boyong, so ano ko na nga bahala kayo ti action nyo ken Ngam sinay di dialogue mo. dahil di dialogue mo so nga with dialogue itak matati ko nga ay katjay ada ba tanong kami ni papatim nagkatawa ay ayo ano piman natik ka si dia ag video basta ti ka kastak iso nga kunada nga ang balit nito isu so ano mati santo maikapin dua ni Jerry Bisto kamot ijay agsangsangita nga di kanumanen ya manen na Jerry Bistukas niya sino yung pelikula di? anak ay hun kay hanpay arapaap si anak ay wen gayam diay kinday guray layad na inayon Guray Alayan wen. kaslala nga kwa diay pang abasit lang asin diay guray layad duan kinto kinday arapaap isumati medyo kunak agsangita ka kunak agsangita ka aktual tapno makita so yung natin do mga agpay supiman isong agsangit ang kastanat pamilya na awan na damat nang personal na. Ngam kasano di before nga agsangit kay jay camera meron ka bang nyati sinoy technique mo di? No Gali basta naglagip ka lang ti kwa. kas na nalagit ko matpiman daytoy kwa. Apay daytoy nga no mga sawak awan makataw ket ag-alis ak manen piman. Nag-swing ak manen. Kaya manen ti kwa kas langay nga apay daytoy kaban-banwada. Ang talagang ijay panunod mo. Talagang Piman. silo di question ay wala sinom naman. Santo jay naasyak ijay istorya. Ijay to nakikagatak pa iti istorya. Mayat dito yung pelikula iso nga kasi may samot na nga naguyodak nga nagsangitan. May Piman jay kay istorya binasak amin ng istorya sakto. ada tinang hugutam gaya mga kunada. Piman. I see. Idi kasano nga nag-meet kayo kunda Jomar ijay para jay datur nga di nga pelikula. Dagito yung matpiman aading nga dagito yung makikita daw siguro mutlang agkang kanta kas kada ka in request Actually, the number one fan ni Father na number one nga fan mo. Amin nagijay da sidim ginatgatang na kasi ko na ni Brother Jomar. Amin na sidim linaklakuan na ibabox na niya. Si Father mo. Si Uncle Nardo. so ti nag-meet piman kin deti kwa kini ruling nga bayaw da. So piman di Kasano nga nagkuha? kahit mo kano kuna na at apan tayo ni nabayagan mo't nga awan pelikula kun ada ti pelikula nga inarami ko di nga bit pinalpaladam ko nga kunwari lang siya tinagpanpanunot do ka malina nga may bagpailang tao ada pa lang piman ti gumatang do ka malina Entertainment. Di pang biliba mo, di niya, suportaran da. suportaran na pin ore no ado tikat na pay ore pati panag conversation kat nakakamakamali ini Ilocano mit kanu gamin niya. Adi bo omon din kakado kay man Ilocano to di mataptapian si kan kanay udom. Apa nak isdi ko na. So nga ikaw kuno na pala nga may di bale ti sa uyo. Basta di istorya na tinutukan mi met kin di background. Yan tama.
Ijay nga napan itpiman yay bilag ni ayat kuna na Bilag ni Ayat. Bilag ni Ayat, ito na. de tinatiyambak nga napintas nga lugar ad ulig aki jay napanan mi piman na ini din inni kami iman ad kabayan sindoy tourist upat ay tourist spots pinasyar ko di kamali sabalin pelikula aboy nan isurum na kami ay wada aboy di ng siyang kaistoryan ni tourist spot ay upat wad na kamalibo sidi bakan usto siya ono kapit so ko na piman mo kalaglag mani istorya kunan piman dia sa lakay ta na in kontak ngay basta siya kahit namat nga pa mabidbidyo ini nagsubliak pasti ti istorya na deta kun ada ngam at least ada kurang jay nangi baga ngam mas ada pinong ga maka istorya na sagay sa nga tourist spot ngam panong to kasal ka imposible mo mutlang amin tajay first nga ijay tabayo lik gamin ado ayan ti gargar din magnakati manunga kilometer samon to madanunan manon jay in Colos Lake may kadwa ijay litep nga Pos Lake last ijay Bulalakaw Lake ijay asideg ti kalsada nga mapapanan mo ti manti turista ta iso ti asideg ti delikado in Colos Lake kat nawan jay tiligo nga kunada nga pagbatayam hanggang basta sumur kaya ada piman ti guide mo nga kapon ay dayta ba jay no badbad da kang mat may gayong-gayong ka unag so ada kono tinapan ija nga ag-ano nga ija nga lumagtudag ija ano punda ija nakon awanen may ibalbalakbak may adog supan da kagaya mi jay so nga ni kwarog ija idi aglaglag to pinukawanda aglaglag ni nakatlakot son kun ni kwarog piman tay nakipan kami piman konsep mi jay anayaban mi da kwarog kin kapitan Inting nagungot ito yung may isang pulis nga nag-guide me. May shoot ka ija unag. Nagbutong ni Kwarog kot binmaktad. Tapos piman nga may shoot sa ka na. Wait. Napuskol piman jay tiligo nga kodada na puskol isong nga ko. Yan in Colos Lake nga delikado ay in Colos Lake nga mas delikado manan jay litep nga pusta nagtatal na jay danom. Nagtatal na jay danom i-shoot mo jay tinapay. Kamu makita kat maalala ya, nga mamong kita dia maalala. Pas kasi kalangkot na ibus dia tinapay ngam ni kakastab kat handa pay nga alan. So ay amuda kumanta ko sina. Nasip nget dia danom. Pinadas mo nga video. No. Well, ada ijay bilag ni Ayat nga dia kuana. I see. Sino ka man istoryan din bilag ni Ayat ani? Kaslalang kanong agay-gayom nga kinamat-kamat ti ay kagayam ti panakakuha na ijay nga magulo gamin ya istoryan ti ag-ibos ti kayo ijay bantay so tinaging hero ijay dagi ijay lumlumang sige lang alam niyo ba okay lang sige lang alam niyo lang okay lang walang problema di ulay man to tweet kay alan anta day tingay kat kamot lang audio ti alalan mi audio lang ako dito so nga kaistorya na piman ay kaistorya di kuha nga di ay kasla so nga bilag ni Ayat ta dito may isang doon tusuro nga kunada di lumalaging ti kayo kat kakumplot na isong apay nga lumlumsot kakumplot na ti mayor at ti kapitan met so ti kontra so nga napanda pinadas nga patayon ti kapitan ti manijay so nga ti kapitan tinulungan ti aglumlumang. Naging hero ti NP. Naging hero ti. Ginawang hero. Umda ito yung mayor, inimeris na, tinilulumat lang amin din. Tusurukin nagigay bataan na. Nag-amin na meris ti mayor. Piman nga. Kastamat mayit nga da point yung nararamin ko. Ngam di pa nagka-video na. Kapsyon kas kada. Madi, pati sao. Pati sa OP man, so nga imbag pa ita na. Ngam adam pinada sa in post sin ay, di ba in lakom rights na sa amin. Napu ko matpay, amin nga files. Awanan patay. Kadamaga kim kagawar nga jirikat ko na nga awan adi. Na virus iso nga kwa. Awan pangalaan. No, ada siguro din ay makin calling gada gida da nan Laklako City. Dagi jay no na isisave da. This is save the
Ano mo nga i-upload? Itadyo ko ni Apo Swing. Pati kantak, awan, apo, kau dagi. Unya ta apay nga naman search aksin ay YouTube kat awanti. Pati pa dyan kaising, na ada pangingkit kita ako makin ni kabsat nga basti nga botista nga natay. Kaising nga diyan. Kaising. Kan ado nga tinatega mo ko mo pati jay bilag na hero ti bilag na ayat. Natay gayam jakot kop. Ay isa. Ni Jik Pulano kat kana pay gayam di. Niyan pa nga na. Ado piman kat anya kay kanak-kanapan ta jay timpon ti COVID. Dito lockdown anya. Ay darigdigat na nga makapan ka. Sino di ka man mailam si naunong kayo niya? Amin ay entertainers. Griggy Boy, Andrew Paulino, Sindong, dagiti da dumang artist. Lampitok. Sino di ka man kurang aya para kaman kurang ay amagan yo tapno man boom di sige lang. Man boom di entertainment, local entertainment sina Di ko mah unity di panagkay sinuportaran ko mah ngam sinuportaran. bali napan nga kanya-kanya. Apayhana ya nga sinuportaran. Awan niya, kanya-kanya niya. Ore ada ti organisasyon nga nabangon. Ipundok data tatalagan sige lang. nagkamalian mi amin. Ada ti sarili mo iso nga ang sarili mo ta ko nandiyan mesa. Kanya mesa. Iga na nga awan sa ti organizations ti Sipra. Nagrugi ti Sipra, iga na nga napan ti Shaba. Awan ladta. Ore ikarkarigatan nga maurnong ada matiag sarili. Sino kan si Prang agpeso? Jay si Puranga dia nabangon dia ini nabangon ti piman kuai di nang bangun ija nga founder kat ni Pastor George Inginga. Pastor na taga Sadanggapi man. Kat mayat hindi namdaman nagpakonsult kami. Na kami kinalores pa up di ngay na ikwa amin ti recording artist kuna kat apo na puno jay bisyo. Amin nga recording artist jay ada. Jadi meten alamin nga kwarta. Ada mati urnong na. Awanan. Ay tuan, awanan kung pupumi tinapnapanan na. Sino di first ay naguluan Sino di first ay organization di local artist. I see. Wa mo tinapnapanan na nga nabantayan hang awan gamin ti meeting. No adagi out ti kwarta. May sana nga gi-out. Very importante niya. Auditing. Di kita. Kaya tinaguluhan nga apay nga no dapat agi-out kayo. Meeting tayo pa. Transparency. Magnati ada firman ti presidente ken tama. Ken firman ti dagi jay nangigem. Yung kaslang nga tinalkan awat sige sa mo ti isubli. Awanin ang isubli. Malipatan ngo Hingga na ada yung mapos nagbibrik iso nga oray sakit. Kinmantakan-tak ada kapos nan akat silagbok sidi. Tas jay di panunod mo minsan. Yung din nangyari si Sipra, nangyari ba si Shaba? Parehas. Nangyari Sipra, nangyari Shaba. Parehas. Dahil yan nabati ni nayunan mi, parehas lata nga binulog ti kakadwa nga nataw-taw. Siyempre dati mo't presidente ko na sublito dyan korta kan. Kakadwati ng ali dyan. Paano nga naarag yung Shaba ka rin? Tatalang di tatalang 18. Ay nang mga Shaba di jay agbiag ka ti pamati. Ito na ako nali agbiag ka ti pamati. Naudi, biag ka na naman. Agbiag ka ti pamati ni amari wala san sino Naudi, ti sino san agbiag ka ti pamati? Ni brother John Pinmiliw. So nga awan. No kumandangon una dyan, mas may mete kumata. Nabiyag kayo amin. Nabiyag kayo amin. Shaba. Shout out to Apo Pastor John Pinmiliw, friend kun sa ti Facebook ng Iadya. I-like yo kun i-follow yo iman jay page ni Apo. Mayat mo piman jay page ay naga na mo ta John Tiligo, yan. Pinmiliw. Yan. So talaga ay kurang si Unity. Kasano ngay ano ka? Sino ngay di Maymaysa, Unity, ay panagmaymaysa kin tinulong ko ma. Kan maga siguro di usto ay leader niya. Ay tumakder, ay mangi-manage ngay kanda kayo. Management siguro. Pati to pa panaglako ada nilugian. Ada jay mo nang aglako. Ang 50 Dat sumusurot oras nga gasot.
O suruto na dia nangununa ti 150 nang Ay, kawan, kurang kwarta pa na dapat manuti ko na da. Oo, wala sa nga super ito. Tan man bibiyag si pamati. Leader kayo ani. Wala ti leader, naging leader kayo tanin sige. Tatanga awan ti CD kasano ay kumit kita di ano pa. Actually, duwani awana ni nanulikod ako sa, di ba? Is nababa ko. DVD wala na. Ni bro dyan lang ti agilaklako piman ada lamot kano ti gumatgatang lata. Ada pa lang tinapat patigan nga player dagi iti kakailians. Karkaro jig igid siguro. When. Ada lata piman iso nga biru kunda kano di kantakmet. Mm. Ay nang dito ti kwa. Siya pa do yakin swing dito awan met. Ay awan. Damagan tayo tuno umay kan so nga iyan taman ilakwak ko na iman kat. Awan ti pangalak ti files kumut. Oh, inside. Bayamon agaramit ti manon. Oy. At least nga i-revive ko dagi jay daduma. Ada pa mabalbaliwan nga melodies kan medyo upgrade ko pa si tune na. Kadagi jag dungdungag or agbuy-buya, shout out. Shout out. Patulong kami no sino di makaanap si makaiyali si video file on Apo Swing. Kadagi jag dakan kanta na music video na kontak yun lang da kami Apo. Tapno pa. Wen man kakapsat pati jay moving inaramid ko nga. Ayan, movie. Tal-talo sa jay. Tin muna bilag ni ayat. Bilog ni Ayat. May ikadua babawi. Babawi. May ikatalo di jay lang. Jadi Kaising. ay kaising gam jay damo kuno kuma. May ikadua babawi bilag ni ayat dilas. Aha. JCD. Iklaro pa di Ay movie jay. When clear ang copy. Clear copy pangasiyo tapno at least makopya tayo pay. At least nga dati file iman ni Apo Ito ni awan ti Swing. pangbirukan met. When tidakkel nga Jagin matgatang nga nang idudulin nga peso man i-message man dagi may iagyo lang dito yung station. Ko station TRPN, kontak yun ni RPN, Apo Jomar or ni Apo El Maestro or ni Apo Swing mismo. Swing Gabol Tomas. Barang nga dati kung kontak. Intet mo i-commit, intet di artist nga doon ay commit kita. Tatangawan ng ti CD. Awanan nga talaga nga kaslar subliti kan kantaan ada kami manen nga So bars. when nabidi nga nagsubli. Agyaman tayo gam kadag ito'y gogobernos tayo. Ayan. Nga idi timpon ti pandemic kadamot piman dagiti kunada nga ayuda. Isa akmat piman dita nga mabainak pay. Ano ang kakano ta ang kagpirma ta maasurat nagan mo ko. Ano? Baka man na rejigendak kunak ta na rejikak ti damo-damo. Apay ka no, reject lo. Na lockdown na kay Jay Pico. 2 nga bulan ti ada kay Jay. Hindi ket didungtong ti pandemic ada ti umay nga ayuda. Kada jay mapan kay jay bistigar na kapay. Pay sudeta apo da makalangdengeg dita barangay Pico. Yeah. Kunan jay nakuha kanya. Manong nga tawon ka nagyan dito ay Pico. 2 nga bulan. Ay. Awan. Kuna na. Ay, apa ngay? Kunak. Ti kuna tayo 6 months. Ang ato. Kunak. Ay, manpol politika kayo. Kahit kung kakasaon dita, di nagbutos pa iti kapitan yun ti Pico ti adbutan ti siguro. Din makabutos. Din ba na makabutos. Ti kunan ti gobyerno tayo, kunan ni Duterte, di naawanan. Uray no din mayo. Ahaan, ta inarami ti DSWD, uro apan kaya DSWD. Nagmamaksak ijay. Nagungutak kunak. Ang kayo anyo nga politika ngam di balihan anak nga gagraraman. Ado siguro ag itud kanyak. Kunak. Tayin bagada gamin nga pang ko ilista tinagan ko tin bagan jakin balay piman. So nga nagsubli akin balay. Ay bagam gamin 2 months nga kat baga nga 2 years mo toy. Kana jakin balay kan. Narigat at atlas to. Awen na. Narigat at to jan paiso. Kas nakita kat ko. Kunak. Di na pan jakin balay. Ipaniniri kanu siya. Apa yang mau di ay jay wang adi ana gara di swing. Apa ini swing gayam dia? Kuda nak kanu jay kagawan. Ta mamudak di kagawang. Apa ini swing gayam dia? Kuna apa ndak sinubli? Aman in mapos akon. Madikon kunak bayamon. Apa ndak penyeg jay kwa? Apa ndak penyeg jay ruangan kuda jay ngem kuan tapi man madimot no iwalin.
Okay. Nuhan mo kat kan inalata. korte ayuda ay jay kwarta. Mm. Tama bayad mo nga umay ni kandak ti hapkawan. Kan Ah. masisida. Kunak piman nangiglit ti barangay kano. Nagandang tablet ko pakiala tablet. Isu nga ijatiman batkit di. Ah, Di kwarte nagsasarunod ti blessingan. Datag titik. Parmo kanon alam dati kas mangita dita. Magapuja pagkankantaan nyo. I see. Ano piman nagkantaan mo nagtimulong na nga pa nabirbiro kung na kami. Mm. Ay, bagman. Ito yung the verse niya. Na Verse. first ng kanta. Ito yung mata, orehan na kanta dito yung Gulbar. Binirok na piman mo ti bus dito nga ni Rocky Aliping. I see. Shout out to ako, Rocky Aliping. Panak inikan ti babagas kin masidapi man. Astin group namin adunak nga imi-message piman may da. Nagsakit ako rin 45 days. Oh. Ano nga COVID eh? Talaga COVID di Ay, piman COVID takwa. nga talaga din. Film nga Ngam na-test ka. anak nga makaraman. Di ka Ay, iso? nagpigir-gurak. Ngam madik adupi man ti si singer nga mang text kanyak. Dani Peter Cristo. Shout out bad ni Peter no ada kata. Shout out ako, Peter. Apan mayaban sikatan. Uray mo ospital ka, uray ma ikubig ka basta maagasan ka. Ay. Kas makita dagamin piman jay ipopost ko nga awanon ngay. Talaga nga pigir-gurak. Kuna kaya anak ko awan kayo jay luknap ta numatayak may mesak. Atang ka maalisan. Pinapano ko dyan anak pinaawid ko. Ada jay luknap jay duma jay Quezon Hill. Makasin ti apo ta uray matungbaak. Bumangon nak malagtamot. No agsubak. Jay ti matungtungbaak. Kayang kat idi kwa. Angkon makayan idi 45. Ngam antas mo jay 45 days. 45 days adi nga karkarok. So ni kapitan ti kwa. Ya no magdengdeng piman ti nagkap ya dating first nga kawgawan. Ija look na patakit naging kapitan. Kuna na piman nga ito na sakon. Inlasat padli ay man di COVID ya. Di mabalin na yan ko. Pang bakuna di dadam. So nga 45 days, agasa man. Ini matungba-tungbaak. Ngam sino tinumtumar mo? Di magkitinumtumar mo si... Wada, kamantong tumar kompormi tandin panglaban ko sa COVID. O man aakpay si ano ka, bahan inumak si lalaya, asin. Din bo din asin ko bangin matot danak ya. Din ma-high blood utbo. Asin kas kada ada Di ba waday kaman way comorbidities mo? kalaman si ngem. Mandat anak latay kamak nabubuteng. Mandat anak lata. O gawan di labi. Sige, sir. Ay, salamat. Apo. Gawan di labi. Thank you so much. Ada Si kanto ti sumaron na, sir. Kaya ka-istoryak mo. Gawan di labi bumelak. Kunak no kas ano kot makikita ni mati kampok ako nakripo pulis tanang berbantay da piman. Apa sir apa ngay manong. Awan ti rumor kan ya kapan nakitaan ba kana pelatak. Maka gaming ospital na. Kubidetan ayang kamasasidog dito kun ada pa eh. Ngabuteng da. Ngabi jeng atsimpo. COVID da ito no COVID man da ito natayak ko man kunak met tapon na nang nga matay kang adagos. After 15 days. Baka kiti nagsubi dyan sakit ko. So after 45 days, awan ang kong nakaya, panak piman kan Dr. Chong. Apa ngay, madin matong agay-gayong gungakpay, kunana. Kita teman tidara kan, kinaya kayo ti 200 over 200 over 200. Isugayam takwa hanak pa yung nangan. Ayo. Kunana, apang kambangan man di ko. Talan tayo daram. Pangkambangan di jay asuan lang. Tapos awan ka. Awan ka no tidara ya. Ngarungo mo, alanda ko may jarak ngay. Ayan, mag-apa mo lang. Uwan, apo. Panak kaya asuan, hanmat nga sumrak. Panak nga sumrak. Talaga. Panak kaya pinulkamot. Nakita kaya asukal. Nagururak. Hindi si jay sida. Alak, si pinusukor ko ti asukal ng day na po. Jay na po. Ayaw po, sinumrak mo. Amay kandangan sin restaurant, yan din inpangan mo. Asukar. Ni, panak, yan ang sinumrak mo. Tanin nangis na ba? Mas may mayat. Nakaan gayang gang ko. Nakaan gayang gang ko sa pasit. Nga mga nalat, agasong na dyan bumulburas na danom. Nutoy makmapuan na nga ron.
So nga kanana ka mabak. So nga masripak, babakak mo siya di anak so makakatudlok na di balitan ayun gayam shout out kin ni Pimanta. Sir. Doctor. Kwa Piman in tawag ni Ruli, may kakanon ta iamagan da ka si tapno laka adi da kan swabtisan od binggit. So nga binggit pa inmiak sakpay gayam an doktor. Ayan. Ay gayam nagapo akin doktor sakto pa niya binggit. Siyempre mabuting aktikwang or swabtis. May nagsurat ni Piman. Pakitak lang ijay na nurse. Ayo, nagapot. Sige, diretso. Ayan, yan. Diretso ka kung ano Piman. Tinulungan na lang. Ito na. Diretso ka, Piman. Kasi Piman, diretso wak. So nga, inaladamot ti darak. Kat positive nga, nag-positive ka nga talaga dyan. Agsubli ka. Handak mat nga swabtisan. Marin bagak imbaga na kanyo nga swabtisan sa ita. Kitaan nyo kit di record na ta, ila dati nga sakit na isupi man jay nakita na stroke mat na mindugaan dito, na stroke na hospital dito. So nga ti inagawaan da jay 200 over 200. Pero inikandak kunti agas kon. Nagtumarak. Ta isto nga tako nang Piman ni ko. I-rekomenda ka lang niya BGH ko ni may Dr. Chong. Kung kuna na nga, ma'am, sayang lang, ti kwartang to, mapan kayo, baka isirek kaktik may sa kwarto. May sulit kay Jay. Indiksyonan da ka na lang. Kuna na Piman, iso na indiksyon dak. Indiksyon dak Piman. Nga pa nga nga sumardang dito danom dito, nga rumor ko na. Ang sublikan to no pa, no niya kuna da jay BGH, ay jay binggit. Da jay binggit awan lugar ko Piman. Puro ko di jay. So nga in matrasak, mayak ditoy. Kas lang nagkastuyak ngay namin duha kan dapan ditoy naman. Last option ko ni Dr. Chong Piman. Di ko indiksyonan ako. Nakan kamot lang. Indiksyonan ka. Indiksyonan api karong agpigurgurak. Way, Dr. Chong. Sige, i-recommenda na ko ni jay BGH kunak inidamo ko tinagbaga na manik. Sa balit yung mariknak, matrigger kaya indiksyon ko amuti indiksyon ko kingka, typhoid, high blood, COVID. Ay, so nga, di balita, ag-isbu-isbu ka niya. Ang kamang-mangan ati ko, dagi jay kalamansi, tapno sumamay. Kas lamatayak no maturugak mo, kunak tayo, napanak Piman ni jay, uy, grabe adi, mahagsok-sok at ibarok na mababasa nga ron. Tata, ituro po, pasensya, adi no mga anak no bigat ko na. Kasi naman tada ka pa lang ang istorya min. Di agsapan na kat, may tituro ko niya. Di agsapan kat, agrinyak kat. Daakmat, ngam nabasalat ta jay barok, so nga sinuksok ka ta. Nga nga ada kakado ti kakailan ije nga, naginto, eucalyptus, kung kuna na Piman. Yung gandak Piman jay ka, aro ba jay luknap. Ngam no kas pangarigan ano ka, inmoy kas di ay type. Sino'y panang ilab ay nakasagana ka nga tao, no? Tapas-pas kararag ko. Tapas kararag ko nga kunak. Agadi nung kas pangarigan ay nakasagana ka, ay ready ka itay nam di... Kunak nga, agurepay ko ma. Kung kunak pa kin. No, iso ti will mo, kung kunak mo jay. No, kasi kati matungpan ngam no mabalin. No mabalin. Ni pay, adu pay ti marami dak nga, adu pay ti basol ko dito lubong. Sino di ka man ano ka? Sino di ka man naman tadwani retrospectively kana dasti. Sino di ka man kaman no sinumnum mo kat sino di ka man pailang adam nalpas ay ako mo sa dugo. Anak pa lang na ising pati kaistorya akya. Tapno tos may ibagan ko man ipagong pay dito yung sino dito yung swing swing agkantakin marandamaya agkasaba. Kapag hindi na mo kot nagkasaba kaya marandam agkantak santo ang subli man agkasaba. Ngam kinagpaiso na kat kunakon agsulbi ako ni kanya ako Diyos. Dari tingod pinalabas ko nga pinalabas ko nga ta ini matay di anak ko before sakbay ti pandemic. Ko nakagsubliak. Ang nagsusubliak kin Apo Dios. Ngam idi matay. Kasalan rebelliak manen. Ngam ada question ko kin Apo Dios. So ko nakpiman ti first nga tinawagak.
ni pastor nga day litmat nga Alex tanag pastor piman ni Alex nga pasiteng. Aha. So jay pastor mi ditoy balay damanang ijay bitag nga papapanakta. Kuna agugiya kanumanon nga sublitak no bantayak jay church. Diyan nga tiyempo ugos parang tutulo. Isumutun din na aksidentian ti anak ko. Di ko apay ngay manakan pastor Alex. Tinawaga ka na agos. Awan mo tinggi anak ko, natindag na kanuja ka, tawan tibiyag na. Pahingay, kastoy, agsubli akin niya po, kastoy mo tan. Ay, han. Urahin na kami ta. Ang kang agribilbil di kinapod Diyos. Pananap piman. First ngayon may piman ijay, nilit Jackie mat. Jackie nga minsi. Sumarunumat ni ading agreg da ganos. Ta idi ija nga tiyempo makimismisa ngam angkan kantak tibar. Ngam anak kaginom talaga na anak trabaho lang dito. Trabaho lang. So ano ada ti bisita, ada umay nga customer, aginom kakan. Jay man panay pineapple juice. Ngam ija gayam nga tiyempo. Ngam adi ka ban masulsulisog sin ay ano ka? Sin ay samit ni ayat. Sidi at adi tiyempo ay nakadagan anak kan way lislis ay sumuli ay waday say waitress mismo lang sidi waitress dabos sidi ay mas asa ganun sakan ngam apay nga lislisi akay kaman latlatken waday sin awak ko di lawlawa gayam man parik nan anak ko di man kan kantak bakip tutak pumasip kasiyak da android na da ading android danan inom sin di patang kantak ada kasiyak ya kaman ngay way apay dito yung sa bali mariknak ngam di silpon ko nakabati naka-charge with counter di castle but apay ngay dito nga makibkib tutak inbatik yung gitara ko nak kini urayan pegay man ni Kapitan Inting Joseph Green Binawi ta iso ti carpenter nito ko kunak umay ka ituloy mo man dito pwede sa bali ti riknak anak gayam kat ijayan nga birbiro ko na di anak ko nga natinag ijayan ti karayan. Sabali kita kaya silpon ko ado ti miss call, ado ti tawag. Awan kunak apag pindot ko ti text man ti kita kunak. Apay ibagada mo ti complete name di anak ko. Jaya ko nga nagduwa-duwa kan awanon ti kwa. So kunak awan. Agawi dak. Kunak agore man ada ti nagtawag kunak. Agure man tan nga mangeng ti music ag todo pa ya. Agawi dak ijalok na natal na ta sakto tumawag. Ngam eti may sa tawag na nga daguson nga ada ijalok na ba? Ay ti service dita, ta ti paradaan na ditoy. Agluga na. Gusto nga gabanti. Ay un maponpon no. Ada tin mawag imbaga na kitin nga kasay diretso. Awanan, yan mo. Apo anak-anak kasumpat nga natinag yung cellphone ko. Nagkakastuyak. Anak ko, ninyo nga nag-clock ay nag-kwaditi ko, nag-traps. Kurang pima dyan karuba. Kaya jay uwan lagi niya naglugalugan. Nini, apay. Ako, ipantukas mo. Bigal ka nag-ring, inalak dito po. Han. Ayun, natigayam di anak ko. Jadi lang paglagtok, nagtuturo. Nagsubliak dito'y pagkankantaak. Ayo grabe mo, anak ka makasoo. Mas langay nga ko, sa bali marik na kon, ibiglang yan bagan diya tao diya nga nangitawag. Nag-relax ka, kung na nagamin ititix na. Tanto ko ang katawag. Diya, barang ada di hospital ko nakpelang. Nagsubyak nak kumantatuwa din tubay to. Nakagadwa. Si bumelan ugak ya, asot. Kapag segup mo ito, dito ading nga Jackie nga minsipi mga dalit Jackie. Kapag sarok na, ay, gusto sa tanagdinamagan. Tawag-tawag ang minister nga Clemente, tika kadwa. Damdama, tumong sangpot mo timan ni Greek. Kikita niya pagkakatana, madamdama. Ay, daan kumotin, madamdama. Ni ado mo tinti umayan. Ya, anak kumot nga, kwa. Anak ko timan umeda. Di kwa. Di mat banda ti pamilya. Ayun, yang kas-kastam ko. Kunang pabas-basulon dakitin. Ayaw kiti dakit mangbantay ko. Dakit ko mati mangbantay ti tata. Aglaglag buak mo ti. Itid ko dita atap no. Kwa, pa niya inararamin mo.
Naglaban kami kit gibot mong bandang hindi ko. Naglalumot piman dagiti bandang ko na nga awan piman ti baso na tayo. An accident din. Oh. Awan ti baso siya kiti piman nga inana nga apay nga sa bali ti papapanam kasi kuma ngam panakatap naman ti kulos to. Nalpas mo lang. Ang may mesa ta kiti tagtit kwa. No na ti pingi panan tayo. Isu nga ibista ko na dayjay ito kwa. Dito in request ti kakadwa tap no accident tayo nga umili. Oy na. Mang support ta piman ijay benggit. Yati kwa. So inga natata, awan nata, anak ka makamubun nga paan panungutok lata. So ano, ada ti kaslada ito maririp nga patpatayon da nga dagito napasamak nito uray ni Jubilin Galino nga day, may sakmat nga kwaya. Sila nga napupubya anak may sakmat nga comments. Da malaglagi po jay ubing mo. Kamat kasla ubing ko matlang dayta kwa kun ay. Anyway, isto ta irwar mo. So ngati in katkos de. Wala din kanina anniversary niya. Anak han uray ye birthday ti anak ko ti Masilibrara. sibsidira. Madik ye natayana apay ag tayo jay. Anak pi man jay. Nice. So ka natatapi man apay nga tanga pag ora to pay gawi da. Ngami tuloy matatangapan makimismisa lata. Hanon niya. Ada sang pangisan. Ada. Pangisan. Time comes, time heals kanada. Agas ti mga agas ti sakit ti Kas lang nga kang kukayat ng kumanga makimi ay mapantino do mga tus ada mat piman ni bro Arnold nga ang kadwa isugmat tay napilitan hangan na napilitan na sumad ay at least nga inis istorya kami manandama konak piman nga sige pumasyar ka mo di church me pumasyar ka mo di church ito Aya. Iti ka ta ikat tata si tan tuloy si mamingsan pa siya. I-plug mo no din ay ano ka? I-plug mo din ay Facebook page kan YouTube mo. Karay-ray out ti programa mo ti Yeah, Pisco. karay-ray out. Dino ada kay nga boy friend niya bro Jomar kini El Maestro kat friend na ita kat ikuayo mat man dito YouTube channel ko nga Swing Vlogs. YouTube channel ko kin page ko tapno subscribe man kana follow kayo ijay ka. Yeah. Nag-like kayo man ta. Barbarang isuti makatulong mat kanyak ta no kantaan tatat kumakapsutak ngay. Tapos madigag puyat. iti from 1990s ang ganadwa ni si dagitoy dati nagbalin nga liwliwa tayo iti trabaho niya. Ngayon I think it's high time for us to give back the favor. I-subscribe tayo, kung i-share tayo di Facebook page da tapno siya abo di pankitaan datan ang gay nga ron magamot di man ilakuan si CD Udwani. Yan dakdako abumot din ay in terms of sinay siguro concert for Acosta dakdadumon din natultulungan da. Iso nga kaman si Abo di dawat mi Udwani sinay podcast kat Swing Vlogs FB page kun YouTube channel paki-subscribe tayo. Paki-like and subscribe paki-share na rin. Higit sa like share panada. Agsasarunon ti Aramidak nga i-upload ko nga kakankanay nga kanta. Yan, all right. Sarunok to. Yan. So, ladies and gentlemen, si Mr. Swing Tomas. Thank you so much. This podcast is brought to you by Millennial Tech. Millennial Tech could repair the printer, install the CCTV, repair the cellular phone, computer, and other electrical appliances. For more information, mabali na ibisita nyo da ida at Kubo Building, Proper Abatan, Bugyas, Benguet, or you can contact them through their cell phone number 0910-255-0382, or you can visit their Facebook page, Millennial Tech. Sponsor time. This podcast is sponsored by SciSpace Tech. SciSpace Tech apo ko tagi offer ti services like formatting,
software installation, file recovery, printer resetting, kanda doon pa related to computer of course. And ag home service na po, ti computers. Kung ano kayong makarwar, you can contact CY Space Tech, CY Space Tech. This podcast is brought to you by Carltech Repairs. Carltech Repair, kat ma-repair si cellphone, tablet, kan laptop. Mapa software man ti problema na data or hardware, kayang-kayan ti Carltech Repairs. Carltech Repair, kat masarakan ni stall number 113, second floor of Old Public Market, KM5 La Trinidad, Benguet, or you can contact them at 0910-702-1930 or in their telephone number 074-424-0701. That is Carltech Repairs. Sponsor time. So this podcast is brought to you by Dems Auto Performance. Dems Auto Performance Shop offers automotive servicing and verify sila ng kahit anong klase ng sasakyan. Huwag lang eroplano. Located at Alapang, La Trinidad, Benguet. Of course, they also offer off-road servicing. Sa mga naglalaro ng off-road, gustong pa-convert ang sasakyan sa off-road, you can visit Dems Auto Performance at Alapang, La Trinidad, Benguet. Or you can also visit their Facebook page, Dems Auto Performance.